Dili African swine flu ang hinungdas pagkamatay sa mga baboy dito sa Barangay Perelos, Dakbayan sa Carcar. Base kini sa initial resource investigation kagihimo sa Provincial Veterinary Office. Ano ang report? Matod ni Dr. Mary Rose Vincoy, ang provincial veterinarian, nga wa sila nakita nga timailhan nga natakbuyan og sakit ang mga baboy. Base kini sa gihimo nilang necropsy sa mga baboy. Unya, wa usay nakita nga depekto sa sulod sa ginawaan sa mga baboy. Hinoon, adunay nakita nga bleeding o pagdugo sa baga sa mga baboy nga timailhan nga posibleng aduna sila'y nahanggab. Pangato na pong gitanaw is not only the case itself, pero like namigi pang pangutanag nahitabo po ni sa bang silingan, just to discount the fact na dili na siya is African swine fever. Di pa hinoon makasiguro ang provincial vet kung chemical ba ang nahanggab sa mga baboy hinungdan sa ilang kamatayon. Apan gikatakdang ipaubos pa sa confirmatory test ang specimen sample nga nakuha gikan sa mga hayop. Ang signs doesn't fit with African swine fever. Okay, so ang katong mga imong expect even sa mga pathological conditions, wala siya ni fit. But I didn't say nga negative pa siya because we send samples for confirmation sa laboratory. Kauban si Jun Sulon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.